Kaadlaw sa di pa ang traslasyon, subsub na ang pagpangandam sa mga Mandawihanon nga nahinangop sa maong tinuig nga kalihukan. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, andam na ang tanan sa pagdawat sa mga Mandawihanon sa imahen sa Balaang Bata ug sa mahal nga Birhen sa Guadalupe sa ipahigayon nga traslasyon. Sa boundary sa Barangay Mabolo, Cebu City ug Subang Dako, Mandaue City, mahitabo ang usa sa mga highlights sa tinuig nga traslasyon. Dinhi ang opisyal nga turnover sa mga imahen sa Senyor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe. Sa maong dapit makita na ang lain-lain nga mga dayan-dayan, color gold ug pula susama sa Balaang Bata. Sa ubang mga dapit nga subayunon sa motorkada, lain-laing dekorasyon sab ang gipamutang pagpakita sa paghinangop sa mahitabo. Ning usa ka balay sa Maydan A. del Rosario, dunay mga daw Christmas trees nga karon color pula o gold na. Nahimong accent niini sa ibabaw ang mga hulagway sa Santo Niño, ingon man sa Birhen sa Guadalupe ug kang Senyor San Jose. Usa ka adlaw sa di pa ang traslasyon, ang Mandaue Traffic Enforcement Agency of Mandaue Contim namutang na sa mga gamiton nila. Naglakip sa mga cones ug mga signages ug mga railings nga iharang nila sa uban nga mga karsada nga temporaryo nga pagasirhan. Padayon sab nilang giabisuhan ang mga tawo nga hayan maapektuhan sa road closure ugma sa buntag. Subayon sa motorkada sa habig sa Mandaue, ang Subang Dako paingon sa parte sa Tipolo, dayon muliko patuo sa may A. del Rosario hangtod na sa may Barangay Sentro kundiin nahimutang ang simbahan. Karong adlaw sis nagpahigayon og final briefing ang kadagkuan sa team uban sa ilang mga sector commanders aron masiguro nga hapsay gyud ang kalihukan ug bang adlaw samtang ang pipila nila ka mga personnel milibot sab karong hapon sa makadalanan niining nga agian nining traslasyon aron pahimangnuan katong mga residente katong mga nagparking sa maong mga lugar nga hipuson gyud ugma ang ilang masakyanan aron unobstructed ang kinatibuk-an nga agian sa traslasyon ug bang adlaw sis. Senyor, ug daghang salamat Nico Sereno.